Labay! Sa man tawanan na bay, nagpadulong bay. Mhm. Ay! Man? Tama. Oh guys, naluto na gid akong litso na pusong saging do. Nakoy tiliugan, suka, asin. Kalamian ni ron oy. Tansa na ako kung litson. Doon natanghan ko noon. Sabi, lamig gining litson na ron ay. Litsong pusong saging. Tapos asin. Kan ramad ka diri di bay? Bay na kong pangita mo dito kay gibiyaan ra ko nimo tong gasugba tong mga pusok saging. Katong ning gipasugdo na ako noon. Sa man timpla-timpla ni bay? Magkaon parang litson ako. La lamian naman kaya na bay. Tumang niya ba atong samok-samok ra ka pero Ay, ko, bay. lantaw lantaw ra bay. Ala kung may to nagsugnod ganiha bay. Lantaw ra na. Kalamian kaya na bay. Katulong ko na bay kay ana init ito kayo bay ganiha sugnod ko bay. Ha? Init kayo ito. Unya unya ra, unya ra lantaw. Sa man ni, bay? Sa man ni? Suka nag suka nag Suka? suka asin. Lami ni bay. Oh, so unti liugan ba? Iya, puti-puti lagi na bay, yung litson bay, puti-puti lagi na bay. Puti sila alam ani. Ah, Bay. Na, tabang ko bay. Iyo. On ra lantaw ra. Tabang Unya ko ra. ba? Kung nagsugnon mo ko na gani, ibiyaan ako nimo dito, dalagan ra ka. Miang kayo na. Pahikap ako, pahikap ako. Hikap ra, hikap ra ba? Hikap. Hikap ra, hikap, oh, hikap ra. Oh, hikap ra man dagway. Siro ka man kayo ni akong bye-bye. Unya ra. Lantaw ra ba? Ka. Ibinuangan ra ni magsugnod ganiha niya. Kagapagod pod man gani. Mhm. Eh, husluta bay, husluta bay. Husluta. Na, para makatarong, makatarong kag kaon ba? Husluta na. Na, labay na bay. Kang kaon man. Ah. Husluta na, good. Tabangan ra kay ikaw. Tabang ko na. Ano, tasan ko ng tumoy bay, tumoy. Hmm? Lami lagi bay. Kuan ka? Di man ka manghatag bay. Mhm. Hmm. Sama na. Hmm? Ay, sige bay. May kuan murag naibukog ba? Manghatag ka bay, hatag ka bay. Bay. Di ka manghatag kung bay bay. Sino kung kaya kung bay bay yun? Nam. Tagam, tagam. Na, na. Sumukan mo kayo ka ba? Eh, Kadaan na pagluto na maglitson Mere ko sila na. nimo? Sumok-sumok ra ka. Kaka rin naman ko ah, kay. Di man ka manghatag ka rin naman nahulog ko ah. Kaon ka ba? Hmm. Oy, hulog pa bay, hulog pa bay, kay mukaon ko bay. Ay, sirok mga kayo bay. Kuan dungagang suka kay ba? Parang ang kayo bay. Kuan dungagang suka ba? Diba, kuha mo bay. Ay grab ti ba? Ay grab ti. Labay! Sa man tawanan na bay, nagpadulong bay. Mhm. Wa man. Bogoy man kayo ka ba? Nagtawo bay. Ami am day bay. Hmm. Kayo bay. May abay. Nam tao bay, tao. Hmm? Tao. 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 Ay, na ako balog. Ah, sirok kaya kung Abo bay din. bay. Ano na tabang ka ganiha ba siya? Sumok-sumok ngod. Tagaan ka ba? Kuha ba? Kuha. Hmm? Kuha ko? Ako, kuha na akong kuan bay. Bay. Sublaan na ikaw bay, makuha ra ko bay. Gamay ra bay ha. Gamay ra. Gamay ra. Tama na may abo ka bay. Gamay ra na bay. Ay atong itiog ni tanan bay. Hmm? Nay sublaan na ikaw bay ha. Sublaan na ikaw bay. Sobrang ka ba ha? Na, sublaan ikaw ha. Gamay ra kong kuhaon bay ha. Gamay ra. Ba't tayo muhot doon bay? Hmm? Ami mo day bay. Yok na ko bay ha. Tanan tanan na ni bay. Arong paano ni bay? Ako ana ni bay. Ay, ya. Muha ko ng sus kapag litson niya, meron sa lumukon. Dugay suka bay, dugay suka bay. Hmm? Ibutang sa bay, dugay suka. Ibutang suka bay. Tukuha suka bay. Suka bay. Mm. Nata, alam mo na butang-butang sa mukha. Ay, Ang kama ka, habli ako na kaya. Pag ganyan, harap ka kinamok yun.